Kabantay ka aning mga post karon sa online? Nakabantay jud ko day nga. Tingon ba to nga magbantay daw ta? Dapat na tay bantayan ron kay ang China muro nagpadungog-dungog na. Kuman nga dunay mga nag-viral na mga posts gikan sa nagkadaiya siguro nga lugar sa kalibutan dong irin, gikan sa China, gikan sa Pilipinas nga kuno ang China naa na po'y outbreak karon. Yes. Okay. Tinga bitaw ko nga overwhelming surge daw kuno sa respiratory illnesses day. Na kuno ang China niingon nga ipailalom na to ang atuan nga nasod sa state of emergency. Unsa man gyoy tinuod? Okay, as of today, para mawala nga itong mga kabalaka o hatagan tagkatinawan mga kasama. Paminaw mo. So, as of this time, 6:13, ang kining giingon nga bag-ong epidemic nga overwhelming kuno sa mga ospital sa China nga gi-claim karon sa mga post sa social media. Mga kasama lakip ang influenza A kuno, HMPV, mycoplasma, pneumonia o COVID-19. Dili ni suportado nga mga impormasyon dong irin. So, meaning, walay confirmation. Okay, balik ko na ko, wala, sa pagkakaroon, walay confirmation gikan sa Chinese health officials or even gikan sa World Health Organization. Kalabot ni ini nga maong nagkalat nga epidemic or ana kuno sa state of emergency ang China. Pero unsa man gid ay nahitabo karon sa China? Okay, mao ni dong irin ha base sa ako ang research. Gikan ni pod sa kuan Reuters, no? Ang ilahang Disease Control Authority sa China nag-ingon nga ilaha karong ginapilot na sila ginapilot nga system. Sistema ni siya aron nga ma-monitor nila kung duna na poy bag-o nga pneumonia or cases sa respiratory disease kay nganuman nilauman nila nga musaka na pod ni tungod sa winter. So karon ang gihimo day sa China naghimo sila isabisar sila og usa ka dedicated nga system aron tabangan ang mga otoridad aron mag-set up og protocols aron pagpangandam unsaon pag-handle kung duna na poy sa mga pagkalat sa mga pathogen sama sa nahitabo sa 5 ka tuig ang nakalabay nga very low daw ang ilang level of preparedness. Mao na prevention. So prevention di ay ilahang tumong. Sumala sa report.